Uy! Uy, boss. Asa mo? Naligo. Kita ni sa mga ligo. May ka maligo. Nga, mag-swimming queen. Di na man pwede pakaligo, Andre. Kaya dapat maligo gani mo. Adto mo ang isa. Kuan na. Arami agi nga. Nara namang balay naman nga. Uy, pag gini dito. Ala na dito balay niyo. Wala adto mo kaligo sa balay ay mo diri kaligo. Alam ni, alin dagata, oy. Mao din ni kaliguan ni diri eh. Maligo diri ni. Ano mo sila niagi sige? Tapin ka. As taon tong na diata le. Mao dito. Pindot din dagata Mao dito na buba. Pindot din dagata diri. Mao dito na buba kay. Uy! Uy, boss. Asa mo? Naligo. Kita ni sa mga ligo. May ka maligo. Nga, mag-swimming queen. Di na man pwede pakaligo, Andre. Kaya dapat maligo gani mo. Adto mo ang isa. Kuan na. Arami agi nga. Nara namang balay naman nga. Uy, pag gini dito. Ala na dito balay niyo. Wala adto mo kaligo sa balay ay mo diri kaligo. Pwede ra og sunod no. Maligo mo adto mo. Nganong adto mo yung maligo sa among balay nga may dagat to. Naman dagat dire. Na nayabag na. Ang akong pasabot sa inyo kana maligo mo. Dito dapit yung dagat. Dili kay mo ari mo kay ngano no. Ang mananagat diri wagi na mo gipsugtan nga mo ari sila kay samo kay sa mo gani kay makuan mi sa mong bisita na mo sa amo pong gobernador nga dili do kuno pasudlan. Kay mo lagi matangtang mi. Mao akong kuan sa inyo og musod kay mo balik. Kay mo gani okay ra bagtiayon. Sa wala bot anak ang anak adto pikas agi. Dali okay ra diri kay managat sila. Oy sila. Pero kamo mga anak ayaw mo pagkuhan kaya ato mo sa agi sa kaning kuan sa gate trans kay para makita mo para makuha ba nga dili nga sa kuan mo para di man tangtang sunod ah mao na akong kuan sa sunod Kay ba mo kaninyo? Nganong adto man minyo pagyon kay aron mga kwarta mo no. Agay, kwarta kay mugnaw. Ayun. Para na. Narami pa ninyo. Para makaon. Naon ba dito? di magid Ang wala ito dito na magtumayo ko dito sa layo naman ako Oh, ay. layo na kayo. di ay sa sabto na mo Diretso lang mi lang mi agi. oh sabto mo di man good kay ang ako lang no kaya di lang ko matangtang sa trabaho nako kay mura din akong trabaho nako nang okay naman mo ato mo kuan ato mo agi okay naman may bayad kay wala man kamo i-free na to mo ako bayad sa inyo ha basta sunod gani Ay, dili mahog free kay naman kay kauban. Oh, naman kay kauban. Ang basta free, premise mo niya imong kauban. Bisa ikay magbantay kay aron dili di man jud naglikay man jud ko gid kay basta nagkuralon diri ba ya what din na mo kaagi kay sa unang jud nakawatan jud mi diha ano man kuralo na aron ano kawatan mo. Miss Kilid, buhagis bye-bye. oh dili ba kay mao din Ano ako koralo na niyo? Ano may Mao lagot ginako- koralo mao ginako ninyo? pasabot Basta niyo. ang agyanan, bye-bye ra, agyanan nga ripingot sa kaliguanan. Okay ra Alam mo. ko may pag-meeting mo ingon. sige sunod ha og masakpan kita mo diri maligo mo mauli mo dapat maligo mo adto mo sa gita Ito kailangan na to kung kurang ano dagat dito sa gate naman na. Ay, ilang drive bago nababa ni mo na. Lumusan na dia. Oy, ang dagat. Ano ba to siya? No? Mana to siya? Pwede ra maggarita sa gilid ba mangaging? Nagkawatan sila. Ang sinabot ng nagkawatan sila. Koralo na yung okay ra man koralo. Basta na, bye-bye rin lang koralo. Ang dagat makural din. Di mo na. Dami na piso. Piso? Philippines. Warta.